For the Lord is good. Pwede na to dunganan? Ready? Begin. For the Lord is good. Now, since isa ni ka-Thanksgiving and at the same time anniversary sa church, according sa dictionary, ang Thanksgiving, it is an expression of gratitude, especially to God. Expression. Muni siya ang result, gi-express na to ang pagpasalamat, especially nga tugyod sa Dios. That is Thanksgiving. So ang atong worship, ang atong gihimo karon nga preparation, expression ni sa atong pagka thankful sa kaayo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Actually, wala gi someone or church nga maka-fully perform sa standard yun sa Thanksgiving. Kay anything imong gi-perform ngadto sa Dios, dapat ma-perform nimo ni perfectly. Isa siya ka God of perfection, perfect siya, and therefore tanang worship, prayer, thanksgiving, offering ngadto para niya gibuhat ni diha sa perfect nga pamaagi. But then considering we are all imperfect, bisan tuod Christian na ta, na ni Christ naglihok sa tong kinabuhi, admitted na to nga nagyapuntay imperfections. So unsaon nga atong thanksgiving makaabot sa trono sa Dios ug madawat niya ni. Now sa tanang klaseng offering, access, communication nga gibuhat nato sa Dios, di gyud pwede malimtan si Jesus Christ. Tungod ni Christ ang ato ang performance, worship, ang atong access ngadto sa Dios nakaabot di siyang trono tungod ni Ginoong Hesukristo. Knowing ang tanang tao nakasala, o yung ang Bible tungod sa sala na separate ang tao gikan sa Dios. Tungod ni Christ, gipadala sa Father si Christ sa cross aron iyang kamatayon sa cross mo i-payment sa atong mga sala, bayad sa ato ang mga sala. And the only way ang tao makabalik iyang access of fellowship, relationship sa Father, pinaagi na ni Christ dito sa cross. So sa tanang nakadawat na dinhi ni Christ, ang imuhang kinabuhi nakaabot or gidawat na dito sa Father. So ang issue dinhi dili kung perfect ba ka or dili. Ang issue, perfect ba si Christ or dili? Ang question, dili kung hingpit ka, perfect ba ka atubangan sa Father? Ang question, perfect ba ang atong sacrifice nga si Christ atubangan sa Father? Since usa siya ka-perfect nga sacrifice, isa siya ka-perfect nga offering in behalf sa humanity, munang atong thanksgiving nakaabot sa trono sa Dios tungod na ni Jesus Christ una siyang namatay sa cross para maka-access o makaabot ta didto sa balaan niya nga trono. Muna nga gisugo sa Ginoo ang tanan sa pagpasalamat. Gusto sa Ginoo may mo thankful, mapasalamaton. Thankful ba ka sa imong life? Mapasalamaton ba ka sa gihimo o gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi? Sa karon pastor, dili kaayo. Yes, gi-consider na to atong pandemic, daghang nawad-ag trabaho, naipipila na nawad-an og minahal sa kinabuhi. Nay mga way of living na to nga nausab ni adjusta, daghang na nga bag-o. Pero abi nimo once masabtan gini mo ang essence sa thanksgiving ug ang object nato sa atong pagpasalamat, bisan sa kawad-on magpasalamat gyud ka sa Dios. Ug along the way nini nga study nato nining kahaponon, masabtan nato maayo ang essence gyud sa pagpasalamat. Now, usually moingon ta, thank you Lord tungod kay naay mga maayong butang nga gihatag sa atong kinabuhi. Usually magpasalamat ta kay natay good health, pasalamat ta kay nay mga job opportunities, pasalamat ta kay gi-providean ta sa atong mga needs. Daghan ta gi-consider nga thankful ta sa Ginoo tungod sa mga good thing nga gihatag niya sa atong kinabuhi. Abi nimo, maging honest ko nining kahaponon. If you think that God is good because of the things nga good pud nga gihatag niya sa imong kinabuhi, kana bitaw mo ingon ka, well, ang Ginoo maayo. Thank you Lord kay mga maayo nga butang imong gihatag nako. You know what? That kind of mind setting isa na ka form of idolatry. Idolatry is not just something bowing to any form of idol, di lang ni pagluhod sa mga idol.
ang idolatry something nga labaw pa sa Ginoo nga nag-occupy sa imong heart. Natay gamay nga God nga nag-occupy sa tong heart nga labaw pa sa God. Ngano? Di ba usually makapasalamat ta sa Dios, makahinumdum ta sa kaayo sa Dios sa time nga naay mga blessing nga moabot sa tong kinabuhi. Meaning to say, mas importante usahay nato ang butang nga atong gipangayo kaysa someone nga mo'y nag-provide sa butang. Right? Usahay mas importante na to ang blessing kaysa someone nga nag-provide sa blessing. O muna nga di kay nato ma-appreciate ang iyang goodness kung wala siya gihatag tungod kay ang center focus sa tong thanksgiving ang atong gipangayo dili na ang source sa maong blessing. O muna nga dapat ang basis sa atong pagpasalamat dili ang butang nga atong nadawat kundi ang source sa tanang butang, God. Now, dapat kay balo ka, kaila ka kinsa atong Dios. Dili nimo totally ma-enjoy ang essence sa thanksgiving if in the first place wala kay personal experience yun sa Dios. Taphaw ug mabaw atong pagpasalamat hangtod dili nimo sa masabtan ug mailhan sa imong kinabuhi. Now daghag way mailhan nato ang Ginoo sa bisan unsa nga pamaagi pwede siya magmanifest, magpaila. Ug isa nini ang Bible, ang Word of God. Ang Word of God isa ni ka-revelation sa God para sa humanity. Dinhi gi-reveal sa Ginoo kinsa siya ngadto sa tao, and the more nato mailhan ang Dios, the more nato mailhan atong status pod ngadto sa iyang tubangan. So ang Bible mo ni actually wa tay enough nga kapasidad nga sabton og iluhon gyud totally ang nature gyud sa Dios. Dili ta Dios nga masabtan nato totally gyud kung kinsa siya. So dependent ta kung unsa lang iyang gi-reveal sa iyang kaugalingon according sa Bible. Muna kung unsay gingon sa Bible kinsa siya, enough nga masabtan nato kinsa siya o kinsa ta sa iyang tubangan. But then dili enough ang Bible. Ang Bible isa ni ka source of information, pero dili tanan nagbasag Bible doon na personal nga experience gyud sa Ginoo. Lahi ang nakaila sa Ginoo ug nakasabot gyud sa Ginoo. Tagaan ta mog example. Tanan ta nakaila nga si Christ ang atong Savior, hopefully. Pero dili siguro nato tanan nakasabot gyud nganong siya ang atong Savior. Tananta nakaila nga siya mo answer og prayer, nakahibaluta nga ang Dios mo answer og prayer. Pero siguro dili ta tanan nakahibalo or nakasabot gyud nganong mo answer siya og prayer. Tananta kaila kahibalo na God is powerful, gamahanan sa tanan, pero dili siguro nato tanan nakasabot gyud sa iyang pagka-powerful. Tagaan akong isa ka illustration. According sa study, tanang halos parent kaila sa ilang bata, mga parents. Kaila ta unsa ilang hilig, kaila ta unsa ilang attitude, kaila ta unsa ilang mga favorite colors, favorite nga mga toys. Pero sumala pa sa study, dili tanang parent nakasabot gyud sa ilahang bata. Daghag parents nga wala kasabot nganong inani ang attitude sa iyang bata, nganong inani iyang mga hilig, nganong inani iyang batasan, kailata pero wa kita totally kasabot usahay sa atong kabataan. And sumala pa sa study, in order nga mas mailhan ug masabtan sa parent ang iyang bata, mo demanding isa ka personal nga experience, isa ka intimate nga relationship sa father or parent ngadto sa iyang bata. And the same thing sa atong life. Aron nga mailhan nimo og masabtan gyud ang Dios sa imong kinabuhi, mo demanding isa ka personal nga experience diha sa Dios ug magsugod ni sa isa ka personal relationship ni Jesus Christ. Ug once na anak ka ni Christ na nakay personal nga relationship dito niya, wala na or wala diha natapos ang tanan. Dapat nimo ni i-build up nga relationship nga usa ka intimate, close, good nga relationship
aron diha niyo mas masabtan gyud ang Dios ang dili niya sa imuhang kinabuhi. Kay hangtod nga dili nimo mailhan ug masabtan gyud ug ma-experience gyud ang Dios, walay essence ang atong thanksgiving. Yes. Muna nga nagapasalamat ang tausahay kay nay good, nay blessing ni abot tungod kay nakaila lang ta probably sa Ginoo. Pero ang tao nga nakasabot gyud sa Dios bisan sa imong kasakit, magpasalamat ka sa Ginoo. Amen. Now, gusto sa Ginoo dili lang nato mailhan siya, ma-recognize, magpasalamat. Gusto sa Ginoo nagiti attitude sa pagka mapasalamaton. Attitude, batasan na gid nato ba? Kinaiya na gid nato nga pagka mapasalamaton. Kinumdum ko sa time ni Christ. During sa personal ministry ni Christ, one time nagbakta siya sa border sa Samaria ug sa Galilee, na-meet niya ning 10 lepers. Napulo ka mga tao nga nay leprosy. And by the way, ang mga tao nga nay leprosy sa panahon ni Christ, isa ni ka serious king nga illness. And the same karon, I think wala gyapon ni siya cure hangtod karon, di ko sure. Pero isa ni kasakit sa ilang panahon nga gihulat na nang nila mamatay ang ilahang relative ko nay sakit nga leprosy. Nakitaan sa 10 lepers si Jesus Christ nagbaktas. So nisagit sila. Anak ni David, kaluy imi. Nangay sila tabang. And then nakitaan sila ni Christ, ingon si Christ, okay, barog mo diha, pakita mo dito sa templo, ug maayo mo. So nanindog sila, nibaktas sila padulong sa templo. Wa pa sila kabot sa templo, napansin nila nga nangaayo na sila sa ilahang samad. Wa na sila gibati. And according sa Luke 17, isa nila out of 10, ang isa lang ang nibalik sa iyang agi, miduol ni Christ, ug niluhod ug nagpasalamat. Now pagbalik nining maong tao, tan-aw na tuon say respond ni Christ ha. Luke 17 verse 17 to 18. So Jesus answered and said, "Were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were there not any found who returned to give glory to God except this foreigner?" So nibalik ang isa ka tawo sa Ginoo, salamat kayo kay naayo mi sa amo ang leprosy. Ingon si Christ ha, focusin yung mayang verse. Di ba 10 man mo kabuo? Asa ding 9? Nganong ikaw lang ang nibalik dinhi ug nagpasalamat? Church, nangita si Christ sa kasing-kasing sa pagkamapasalamaton. Hinumdumi pila ka kahigayon gitabangan sa Ginoo. Dining tuiga lang. Apila lang to pila ka years. Despite sa atong unfaithfulness, despite sa atong mga shortcomings, despite sa atong mga broken vows, kapila ka gi-rescue sa Ginoo sa di mao nga situation. Pila ka mga prayers nimo ang na-answered. Pila ka chance gitagaan ka sa Ginoo, second chance, third chances. And then kapila ka kahigayon mibalik sa Ginoo, mipiko sa imong tuhod ug nagpasalamat. Sakit hunaw-hunaon, naa na ta sa usa ka generation nga ang tao dili na kayo halos thankful sa ilahang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Daghan sa mga katawhan ang dili na thankful silang job, silang food, silang way of living, silang family. Now, daghan sa atong mga kabatanunan dili na thankful silang parents. Kung inaani mong situation, bisitahi gud ang atong mga emergency room sa hospital. Bisitahi didto. Obserbahi didto ang mga tao nga nagsuffer sa ilahang mga sakit. Tan-awa ilang situation, dili ba nimo pasalamatan ang Ginoo sa imong good health? Adto dito sa mga homeless nga mga tao. Tan-awa ilang tuluganan matag gabi, karton, plastic, mag-atop lang og karton, inig kagabi kung mag-ulan way tulog kay mamasilong. Obserbahi ilang kinabuhi. Dili ba nimo ma-appreciate imong gamay nga balay, at least malinawon kang natulog inig kagabi. Adto dito sa orphanage,
Tan-awa dito ang mga orphans, ang mga tao nga wala na'y nag-atiman nga mga relatives, mga nanay ug tatay, mga bata nga giabandona na. Tan-awa dito, ginahungitan sila sa mga tao nga dili nila kaliwat. Ug di ba niyo pasalamatan ang Ginoo sa mga kauban nimo karon sa imuhang panimalay, labi na sa nag-atiman nimo. Now, adto dito sa mga close nga mga countries, sa mga nasod nga walay freedom of religion, sa mga nasod nga hundreds, thousands of Christians ang gipang persecute, gipang patay tungod lang sa pagbitbit og Bible o pag-share ni Jesus Christ. Adto dito, obserbahi, di ba niyo pasalamatan ang atong gamay nga local church nga at least natay freedom makasimba, makaampo, makapadayag sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Daghan kay mga butang nga wala lang nimo na-realize pero gi-bless kag maayo sa Ginoo. Daghan siguro nato dili na happy sa atong job, di na ta malipayon sa atong trabaho, pero kahibalo ba ka, pila ka mga jobless nga mga tao sa tibuok kalibutan ang nag-ampo niya ng imong trabaho karon. Di siguro ta happy sa itong pagkaon, matag adlaw, balik-balik lang siguro ang lasa, balik-balik lang ang naong. Pila, millions of hungry people ang nagsuffer sa kagutom nga nangandoy na ng pagkaon karon nga nas imuhang lamisa. Dili ta ka-appreciate ni ana tungod kay lahi ang focus sa ato ang atensyon. Mas nangita ta sa mga butang nga wala nato kay sa mga butang nga gihatag sa Ginoo. Tungod niya na wala nato nakita gid maayo ang Ginoo nga nagalihok sa atong kinabuhi. Wala pa nailabot sa mga spiritual blessings sa imong life. I-consider imong eternal life. Priceless na. Ang forgiveness of sins, ang Savior nga si Christ, ang gift of salvation, ang chance nga gihimo kang anak sa Dios, di na kabayrag sa lapi higalay suon. Muna ingon ni David sa Psalms 116 verse 12, ingon siya, "What shall I render to the Lord for all His benefits toward me?" Ingon ni David, sadang na-realize ni David ang kaayo sa Ginoo siyang kinabuhi. Sa Ginoo unsa may akong mabalik nimo, unsay akong mahatag nimo, unsay akong ma-offer nimo Lord sa tanang kaayo nimo sa akong kinabuhi. No, tan-away mong kagulingon. Deserving ba ang Ginoo? Tagaan nimo gamay kaayo nga commitment. Sa tanang gihimo niya karon sa imong kinabuhi, the fact nga nakakaron sa imong lingkuranan, buhi pa imuhang pulso, isana kay dako kay nga blessing nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. And do you think deserving ang Ginoo tagaan nato gamay kaayo nga pagpangalagad? Dili. Bisan gani ang atong kinabuhi, dili enough. Good thing wa sa nangita sa ato ang tibuok gyud nga pagka-perfect, nangayo siya sa imong best gyud nga pagpangalakad. Tanan nato natay best. Lain-lain tag ma-offer mahatag sa Ginoo, pero sa imong kaordinaryo, kaultimo o kataas, naatay tagsa-tagsa nga level nga mahatag nga best para sa Ginoo. So again, the basis of our thanksgiving is God. Siya, dili ang ubang butang. So unsa man ang duha ka aspect sa God nga mao'y basihanan sa atong pagpasalamat. Nasa atong verse 1 Chronicles 16:34 ingon dinhi, number 1, for He is good. Tungod kay ang Dios maayo. Now, talking about the goodness of God, ang basis sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi tungod ni sa iyang grace. Grasya. Mabitaw mo ingon ta, grasya lang gid sa Dios. Ang grace gidefine ni siya nga the unmerited favor of God. Unmerited means undeserved, unearned, dili ka deserving. Again, ang grace or ang grasya sa Ginoo dili nang pagkaon sa atong lamisa ha. Ang grace sa Ginoo isa ni ka-attribute niya. Siya ni ang pagkasiya. Ang grace sa Ginoo mao ni ang paghatag niya sa mga butang nga dili ka deserving. Ang deserving or ang gideserve sa tao according sa Bible, deserving ta i-judge, i-condemn,
deserving ta silutan, deserving ta ipalayo sa Ginoo, deserving ta hukman. But then wala nagihatag sa Ginoo o gitagaan nun tanyag chance, gitagaan tanyag eternal life sa tanang Christians, tagaan tanyag salvation, forgiveness, gitagaan tanyag promise didto puhon sa langit. So ang basis sa goodness sa Ginoo, tanang favor nga nadawat nimo karon sa Ginoo, dili ka deserving gyud ni ana. Kinsa di ay ang tao nga tagaan kag favor sa Ginoo? Kinsa man ang tao, obligado ba siya na basi utang kabubuton sa imong kinabuhi nga tagaan kanya na ng mga butanga? Dili. Pero tungod siyang grasya, gihatag niya na. Now, tungod sa grasya sa Dios, akong gidivide ning grace sa duha ka kategory para mas masabta nato. First, kaning gitawag nako og general nga grace sa Ginoo. Kinatibuk-an. Ang general nga grace sa Ginoo mao ni ang kinaiyahan, nature. Meaning, wala na to ni hagui para ni sa tanang tao, ma-Christian, unbeliever, atheist, unsay imong denomination, tanan ta nag-enjoy, nag-benefit sa grace sa Ginoo. Adlaw, hangin, oxygen, tubig, gitagaan tag kagabion nga makapahulay. Tanan na wala na to na bayari, unconditional na gihatag sa Ginoo, whether imo siyang i-curse, tuuhan, tungluhon, balikason, di ka mo to, mo deny ka nga na Dios, nagpahimulos gihapon ka sa kaayo sa Dios. Abi nimo, sa unsaog ingon sa tao nga walay Dios, sa unsaon niya balikas, tungluhon, ni uban mo tunglog yung Dios. Pero ang tinuod, nagsigi sang pahimulos sa kaayo sa Dios. Mao na nga tungod sa grasya sa Dios. Now, ang lahi pod nga level sa grasya sa Dios, mao ni ang grace nga exclusive lang ngadto sa iyahang mga katawhan. Yes, nay grace ang Ginoo nga gihatag, exclusive ngadto sa iyahang katawhan. Ingon ang Bible nga ang tanan lang nakadawat ni Jesus Christ nahimo silang bag-ong binuhat. Balikan ako gamay akong introduction kay ganiha nga si Christ, tungod ni Christ, ang atong communication, ang atong access na balik ni tanan ngadto sa Dios. Tungod ni Christ, doon natay access, doon natay communication, dunggo na sa Father atong prayer, atong offering, atong thanksgiving, atong worship, atong praise and worship, makabot na sa Father tungod ni Jesus Christ. And tungod ni Christ, na ay mga butang nga nadawat sa mga katawhan nga nakadawat na pud sa Ginoo. And hopefully tanan ta nakadawat niya na. Giprovidean ta sa Ginoong Savior. Dili ta deserving na ugon ni Christ para pakamatyan ta dito sa cross. Tama? Dili ta deserving tagaan ni Christ sa kinabuhi dito sa cross. Namatay siya sa cross para sa imong mga sala, akong mga sala, tanang sala sa tao sa kalibutan. Muna kung namay isa ka tao, isa ka Dios nga makahatag yung tinuod nga values imong kinabuhi, siya si Christ. Tanawa yung kinabuhi sa cross. Ang bilis ang kinabuhi, bilis sa imuhang kinabuhi. Tud kay dili, butang, kwarta, salapi yung gibayad sa cross para lang ma-rescue ka. Kinabuhi niya mismo yung gibayad sa cross para nimo. O kay nahimo man na niya dito sa cross, meaning in ana ka valuable, importante di ay ang imong kinabuhi. Ayaw ginagsayang-sayangi. Ayaw ginag-ihatod sa di maayong nga influence, ayaw nagguba, ayaw nagtugute, nga gubo na sa kalibutan og di Satan. Balik ka sa tinuod nga naghatag og nagpakabana nimo, naghatag nimo bili ang Ginoo. Tungod ni Christ, gitagaan tungod sa grasya sa Dios, gitagaan tag salvation, forgiveness, process of transformation, gihimot na niyang anak. Ug ang best nga description sa grace sa Ginoo abi nimo, ang gihimo ni Christ sa cross. Kay ang grace man good, mao ni ang effort sa Dios tanan. Nganong nahimong free ni sa imong kinabuhi, tungod kay sila ang nag-effort niini in behalf nimo. Ang Dios mo'y ni trabaho, ang Dios mo'y ni palit, ang Dios Amahan mo'y naghatag siyang
anak dito sa cross, si Christ mo naghatag sa kinabuhi sa cross, ang Holy Spirit mo nagtrabaho, mo nagmaniyo, process sa Father, Son, Holy Spirit, ang tanan aron libre nimo ning madawat. Muna ang grasya sa Dios, trabaho niya ni tanan aron free nimo ning madawat. O kung gusto niyo ma-experience gid ang full nga blessing, nga grasya sa Dios, magsugod ni siyang personal nga relationship ni Christ. Sa pikas picture sa grace, ang grace mas nakafocus sa imuhang needs kaysa imuhang wants. Yes, lahi si wants, lahi si need. Ang imong wants mo ni mga butang nga gusto lang imong angkunon, ibog-ibog lang. Di gyud necessary pwede ka makasurvive bisag wala ang mga wants. Ang imuhang needs mo ni ang necessary sa imong survival. Kinahanglan kanini para makasurvive. Aron ma-appreciate nimo ang grace sa Ginoo, focus sa imong needs. Nganong di kinato makita ang beauty sa grasya sa Dios. Tud kay gitan-aw nato iyang grace, iyang goodness sa mga butang lang nga kanabang gusto natong angkunon. Wa nato tan-awa nga sa ato ang needs di ay wala gyud nagkulang ang Ginoo nato. Talking about our needs, now importante ni siya. Muhisgot ganitag needs. Ang unang musulod sa tong hunahuna dayon, kwarta. Ikaduhang musulod sa tong hunahuna, kwarta. Ikatulo, kay balo kong kabalo mo. Unsa man? Kwarta. Muhisgot gitag need, kasagaran musulod sa tong hunahuna, pambayad sa kurente, pambayad sa tuition, pambayad sa tubig, pambayad sa utang, yapil na nato atong health, di ba? Pampalit og mga vitamins, protection, pagkaon, muisgot tag needs, kasagaran musulod sa tong hunahuna, mga material nga mga butang. Yes, need man na siya. Nag-promise ang Ginoo nga mo provide siya ng mga butanga, pero naay part sa tong kinabuhi nga mas importante pa sa mga material needs nimo. Naa kay spiritual nga needs. Og since ang grasya sa Ginoo mas nag-focus sa atong pinaka-need gyud, didto sa nag-focus sa atong mga spiritual needs. Munang di nimo ma-appreciate iyang goodness, ang iyang grace kung magtan-aw ka sa material lang nga aspect. Pobre na nga matay ang mga apostles. Wala sila mga investment, wala sila mga yuta. Gani uban sila namatay gibaybi ay tungod kay kabus lang sila nga nangalagad sa Ginoo. Pero dato sila sa spirituhanon nga bahin. Tungod kay ang grace sa Ginoo mas nakafocus sa atong tinuod yun nga need. Before ka i-bless materially, una sang iset sa Ginoo ang foundation nimo spiritually. Sa imong character. Now, tagaan ta mong illustration. Si Apostle Paul, isa siya sa mga apostles ni Christ nga successful, powerful kayo nga nagahimo gid sa ministry. Isa siya ka lawyer, and gigamit niya iyang pagka-intelihente sa pagsangyo sa maayong balita. Hinungdan nga, yes, daghan siyag nadala, dako siyag agi sa ministry. Niabot sa point si Apostle Paul naa say balatian physically. O gidescribe niya ni nga usa ni katunok sa unod or thorn in the flesh sa atong King James. Tunok sa unod. May imagine mo nang matunok bitaw kag tuyom si mong tiil. Di ba nindot kay paminawon? No? Unsa may tabo? Ngul-ngul. Di ba? Tanang matunok ka sa unod, ngul-ngul kayo. And gidescribe ni Paul, ingo sa Lord, kuhaan ning tunok sa kong unod. Meaning, samo kayo nakabother, nakahatag yung kasakit ni Paul ang maong balatian. Tanawa din sa 2 Corinthians 12, verse 7 nga to sa verse 9. Tanawa ha si Paul. And lest I should be exalted above measure by the abundance of the revelations, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me, lest I be exalted above measure. Ingon din ni Paul, aron dili ko ma-exalt og maayo, dili ko matuboy. Actually, na-realize na ni Paul din ang point. Pero ingon siya,
gitagaan kog usa ka tunok sa unod, nasay balatian, and probably mauni ang mata ni Paul, nasay problema sa iyang mata. Siguro nagangulngul. Igingon siya, gitagaan ko niini para dili nako ituboy og may akong kagalingon, meaning para mahimo siyang humble. Nanay na-realize si Paul din hinga part, and sa verse 8, concerning this thing, take note, I pleaded with the Lord 3 times that it might depart from me. Pleaded. Wa lang siya nagpray. Kabalo kang gimo ni Paul, iyag yung gihangyo og maayo ang Ginoo. Lord, kuhaan ning tunok sa kukunod. Kuhaan taning pain nga akong gibati. And para ni Paul, abi nimo, para ni Paul, ang iyang need ani nga time, unsay need ni Paul? Healing. Sakto. This time, nakita ni Paul, Lord, na kinahanglan ko healing physically. Ingon siya, 3 times niya gipangayo, probably gipastingan pa ning Paul og pag-ampo. No, sa ka-faithful ni Paul, usa siya ka-apostle sa pagka-good example niya. Murag makaingon ta murabag, why pag-ampo ning tawhana nga di gyud tubagon. Pero this time, sa verse 9, ang answer sa Ginoo, ingon ang Ginoo kang Paul, He said to me, ang Ginoo niingon, my grace is sufficient for you. Abalo mo sa pasabot anak. Ingon niyo, Paul, unsay akong kaayo nga gihatag nimo, enough na kaayo na. In other words, ningon ang Ginoo kang Paul, no. Dili nako ayuhon ang imong balatian, Pablo. Ingon ang Ginoo din nga naman, for my strength is made perfect in weakness. Paul, kung ayuhon ti kas imong balatian, night chance nga mas musalig na kas imong kagulingong kusog kaysa nako. Nakita nako na sa unahan. So mas pilion nako Paul nga naa kanana nga kahimtang aron mas magsigi kag pangayo og kusog dinhi nako. Dili ka mo rely sa imong kaalam, sa imong kusog, sa imong commitment, magsigi kag pangayo nako. Aron Paul, ang imong isangyaw, dili imong abilidad, kundi ako nga naghatag nimo kusog. And this time, na-realize ni Apostle Paul nga ang tinuod niya nga need, dili healing, kundi pain, kasakit. And muna si Paul, ingon sa Lord, okay, dili di ay healing ang akong gikinahanglan, kinahanglan di ko nini nga pain. Munang ingon siya, therefore, awa si Paul, therefore, most gladly, I will rather boast my infirmities. Ingon si Paul, okay Lord, thank you nga imo kong gi-remind, nga dili di ay tanang healing sa akong kinabuhi, will nimo Ginoo. Kay bisan ang mga kasakit, ang kasakit ng imong gibati usahay pamaagi sa Ginoo pagpakita sa iyang kaayo aron bag-uhon ang imuhang karakter. Amen. O ingon si Paul, Lord, ako gipasigarbo, proud, happy, na-appreciate na ko, Lord, ang imong mga infirmities. Infirmities means illness, pain. Ingon si Paul, Lord, nas na-appreciate na ko, Ginoo, nga naa ko nini nga kahimtang karon kay ngano, that the power of Christ may rest upon me. Kay tungod din ni Lord nga kasakit ako, Ginoo, ang imong kusog nagpuyo sa akong kinabuhi. Nung naingon si Paul sa Philippians 4, I can do all things through Christ who gives me strength. Dili tanang healing sa imong kinabuhi, will sa Ginoo. Kay bisan sa imong mga kasakit, naglihok ang grasa ug ang kaayo sa Dios. Amen? Now aside pa niya na, dili lang sa grasa sa Dios or sa kaayo sa Dios, anita sa number 2, ikaduhang basis sa part sa Ginoo sa atong thanksgiving, the same sa atong verse, ingon din for His mercy endures forever. So first ganina ang grace, ikaduha ang mercy. Ang grace o ang mercy isa ni parable nga kahimtang. Mura ni siyag sinsiyo sa pika side ang naong sa grace, sa pika side ang naong sa mercy.
Kung ang grace mao ni siya ang paghatag sa mga butang nga dili ka deserving, ang mercy mao ni ang wala niya paghatag sa mga butang nga deserving ka. Again, natong klarohon. Ang mercy sa Ginoo or ang kaluoy sa Ginoo mao ni ang kahimtang nga wala niya gihatag ang butang nga deserving kang tagaan. Deserving ka i-judge according sa Bible. Ang tao, deserving i-judge. Ang tao, deserving na ilabay sa impyerno dayon. Pero tungod kay naluoy ang Ginoo sa atong kahimtang, wala niya na gihatag. Nagets? Ingon dinhi, for His mercy endures forever. So nganong ang mercy sa Ginoo nahimong basis man sa atong thanksgiving. Nganong pasalamatan man nato ang Ginoo tungod kay duna siya'y kaluoy nga nagalungtad hangtod sa walay katapusan. Now, muna siya, sa Old Testament time, pwede man tapuso na sa Ginoo ang kinabuhi sa tao. Sadang nakasala ang tao, may grabe after sa flood, may grabe pagid ang pagkamakasala sa tao. Pwede man tapuson sa Ginoo ang tao dayon, hukman dayon niya kini. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo, iya sang gipugngan ang iyang judgment sa tao, iya sang giinat ang iyang pasensya sa tao, ug tungod ana ang tao na tagaag chance nga ma-reconcile siya sa Dios ug di na siya mahukman. Another thing, si Apostle Peter, gitraidor niya tong Ginoo, iyang gibiyaan ang Ginoo, gibiyaan niya iyang commitment diha sa kang Christ, pinakalit lang. And pagkabanhaw ni Christ, pwede si Christ mangitag laing Peter, pwede niya i-cut off si Peter, pwede siya i-cast out gikan sa pagka-apostles. Pero sa gihimo ni Christ, gibalikan niya si Peter, gitagaan niya second chance si Peter nga mobalik sa Ginoo. Wa niya gihatag ang deserving unta ni Peter, gitagaan niya chance si Peter mabalik sa Ginoo. Si Paul, before gitawag siya Saul, hundreds of Christians ang iyahang gipang persecute o gipang patay during sa church age. Deserving si Paul, hukman sa Ginoo. Pagkatagak niya sa kabayo, katong nakita niya ang Ginoo, pagkatagak niya, in fact, pwede na itong mahimong katapusan unta siyang kinabuhi. Mauto'y deserving ni Paul. Pero instead, gipugnan sa Ginoo ang butang nga deserving ihatag ni Paul. Hinungdan si Paul na tagaan siya chance ma-reconcile kang Christ ug si Paul na himong apostle ni Jesus Christ. Now, atong hinumduman, ang kaluoy sa Ginoo mao ni ang paghatag nato og second chance. Ingon ni Paul, although I was formerly a blasphemer, a persecutor, and an insolent man, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief. So admitted si Paul, dati kong salbahis nga tao, murderer ko nga tao, wa ko'y kaluoy nga tao. Pero ingon ni Paul, pero gikaluyan ko sa Ginoo. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, nahimo ko niyang apostol. So naisa ka padulngan lang ang message sa mercy sa Ginoo. Ang iyang kaluoy muhatod ni ngadto sa paghatag sa tao og another chance. Tsansa. Ang message sa kaluoy sa atong Ginoo nga ang tao wa niya tagay sa gideserve sa tao nga mao ang judgment ug instead gitagaan kag chance nga ma-reconcile, makabalik ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug mo nang ingon ang Bible, mao ni basis sa atong thanksgiving. Kay useless ang atong pagpangalagad kung wa ta tagay sa Ginoo og another chance nga makaserve diya. Amen. Now tanaw ang gingon ni Peter, 2 Peter 3:9. Ingon din ni Peter, the Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us. Now, ingon din ang Dios dili daw langay-langayan, ingon pa ni Peter. Concerning sa iyang promise, unsa man di promise nga gipasabot din ni Peter ang second coming ni Christ. Inigbalik ni Christ, buo na ni dead end sa grasya. Church, wala na salvation once maabtan
nimo ang Ginoo sa iyang pagbalik. Ang salvation samtang si Christ wala pa ni balik. Manang before sa mo balik, dapat majority kung mahimunta tanang tao makadawat gyud sa salvation. Munang ingon si Peter, ang Ginoo dili sa langay-langayan sa iyang pagbalik. Pero yung sige ngon, but is long suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Di ay ang Ginoo wala pa ni balik. Actually, pwede sa mo balik anytime. Pero ang reason di ay nga nung hangtod karon wala pa sa nibalik, kay nangiyawat ang atong Ginoo nga may na lang daghan pa untang tao makahinulsol sa ilang sala ug makabalik na diha sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo inigbalik niya unta daw ang tanang tao dili mahinukman sa silot. Pero nasayod ta nga imposible na. Pero at least dunay madugang nga mga tao diha sa gingharian sa atong Ginoo. So pwede ang Ginoo mo balik anytime, pwede niya siradaan ang grasya anytime, pero ingon din he is long suffering. It means gi-extend sa Ginoo iyang patience. Nagpailob sa siya, giantos niya nga unta nay tao na nga makahinulsol siyang sala, makabalik na diha sa Ginoo. Isa ni ka form or expression ebidensya sa grasya or kaluoy sa Ginoo nga naglihok dai sa atong kinabuhi. Again, ang message sa kaluoy sa Ginoo, wala kanya gi-judge nga deserving kay judge, wala kanya putli sa imong kahigayunan nga deserving takuhaan na ug gitagaan ta sa Ginoo extension nga makaserve ta niya, makakumit tagbalik sa atong kinabuhi niya, makahatag ta sa atong best. Despite likod sa itong imperfection, unfaithfulness, broken promises, kapila na ito gipaasa ang Ginoo, pero gitagaan kanyag chance nga one day mo balik ka diya sa church, muhapa, muhatag si mong kinabuhi diya kaniya. Amen. Ayog sayangi ang matagpitik sa orasan higalag suon, bahandi na sa imuhang kinabuhi. Tanaw ingon ni Prophet Isaiah, seek the Lord while, i-underline ang word nga while, samtang, tungod kay dili sa tanang higayon hulaton ka sa Ginoo. While He may be found, pangitaa ang Dios samtang makitaan pa nimo siya. Call upon Him while He is near. So pangitaa ang Dios samtang imo pasang makitaan. Tawga siya samtang madungog pa kaniya, nagpasabot ngindi nga sa tanang higayon makitaan nimo ang Dios. Dili sa tanang higayon madungog kaniya. Nay panahon nga moabot sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, nga kita magsigig hangyo na pud sa Dios, pero sama sa ingon niya sa Proverbs chapter 1 nga di na ta niya paminawon. Sa time nga si Noah sig ingon balik sakay na mo sa arka kay magbaha, maglunok ang mga tao, ingon ang Bible, nagminyo-minyo pa, nagparty, kinananay, nag-inom, naglingaw-lingaw, hangtod nga mitulo ang unang tulo sa ulan sa yuta. Pila lang ka oras, milunop, misaka ang tubig, nanood silang tanan sa arka ang pamilya ni Noah o mga hayop. O yun ang Bible, ang Diyos mo ni sirado sa arka, nabisan si Noah, dili makaabli nini. Sa time na nga, ang pinakakatapusang bukid sa kalibutan na lapawan na sa tubig, misugod nagsagit ang mga tao, Noah pasakyami. Gustuhon man ni Noah, pero ang Diyos mo'y nagsirado na sa pultahan. Yes, ang message, ang tanang mga guba, negatibo, pandemic, bombing, patay, crime, violence, everything nga nakita na to nga pagkaguba sa tong kalibutan, usa na kapag tawag sa Ginoo sa pagbalik na. Balik na diha sa Ginoo. Kung na may isa ka butang nga pasalamatan ang prodigal son sa Bible. Mao ni ang panahon nga niuli sa ilang panimalay, pero likod sa iyang pagkadautan, gidawat gyapon siya balik sa iyang amahan. Kung na may isa ka butang pasalamatan dapat ni Peter, despite sa iyahang pagka-rebellious, sa iyang pag-traidor ni Christ, wala niya nadawat ang deserving unta niya nga madawat. Gitagaan siyang chance ni Christ nga makaserve o balik diha sa church.
Kung na may isa ka butang nga dapat nimong pasalamatan og maayo, higala igsuon. I know sometimes sa atong life, bisan karon, angkon og admitted nato nga daghag higayon nga dili gid ta faithful sa Ginoo. Bisan pagkapilata nagilis-ilis og mga barong kurbata, dress sa pagsimba, pagpakita na to nga nagsimbag, nagdaig ta sa Dios, aware ta nga sometimes, somewhere sa atong life, dunay panahon nga nagpuyo ta sa kangit-ngit. Dili ta perfect. Pero isa ka butang nga dapat nimong lingion o pasalamatan gyud sa Dios. Wala niya si rad-i ang kahayag sa iyahang grasa o sa iyang kaluoy. Lingi og balik sa cross ni Christ. Diha niyo makit-an nga hangtod karon naghulat gihapon siya sa imong tinud-anay gyud nga commitment. Nga despite sa iyong pagkamakasala, yes, pwede siya mo discipline, mo hatag og consequence, pero gamay ra kay na sa butang nga gideserve gyud dapat nimong madawat. Instead milabaw gihapon ang iyang gugma, ang iyang kaluoy, ang iyang grasa. Sa pagbalik sa prodigal son, brand new tanan ang gihatag siyang father, brand new nga coat, brand new nga shoes, brand new nga sing-sing. Way labot ang Ginoo, unsa ka kahugaw sa kalibutan, pila ka butang ang imong nawala sa kalibutan, giunsa kag down o guba sa kalibutan, once mo balik ka sa Ginoo, tagaan kanya brand new nga kinabuhi, brand new nga reputation, brand new nga integrity, brand new nga commitment, brand new nga klase sa panghunahuna sa pag-serve nimo diha sa Ginoo. Usa ka kasing-kasing lang iyang gipangita. Kasing-kasing nga tinud-anay nga naghinulsol sa iyang mga sala. Nay something nga unique kaayo ni ana nga klase nga attitude. Kaysa pagka-judge, pagka-hustisya sa tong Dios, sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagka-great God, sa usa ka kasing-kasing sa tao nga nagahinulsol, bisan unsa sa kadautan, dali kayo mausab ang iyahang kasing-kasing para nimo. Repentance, paghinulsol sa tong sala, pag-realize nga dili nato kaya mabuhi kung wala ang Ginoo. O kung namay sa kabutang nga dapat nimo pasalamatan og maayo sa Ginoo, dili imong bag-o nga cellphone, dili imong bag-o nga job, opportunity, dili imong family, ang chance nga gihatag sa Ginoo nimo. O ang kaayo sa Ginoo nga gihatag niya sa imong spirituhanon nga kinabuhi. Ang pinakatamis nga pagpasalamat, abi nimo, katong pasalamat nga taliwala sa imong mga problema, taliwala sa mga kasakit, taliwala sa kawad-on, pero nakahimo gyapon ka sa pagpiko sa imong tuhod, sa paghangad sa langit, ug ningon ka, Ginoo, salamat sa imuhang kaayo. Amen. Muna'y pinakadako nga manifestation sa imong faith. O kung nangita kag isa ka best kay nga offering sa Ginoo, dili kwarta, dili material thing. Ang imong pagduol sa Ginoo nga wa kay laing bit-bit, bisan ang imong guba nga kinabuhi, once imo nang i-offer niya, isa na ka priceless nga gift sa iyang altar. Amen. Amen. And that's the best thing. Muna'y pinaka the best nga butang nga mahatag nato sa Ginoo. Priceless ang imong life once imo nang itugyan sa Ginoo. Again, ang pinakadako nga celebration sa Thanksgiving, ang imuhang chance nga hangtod karon buhi pa ka. Ang Ginoo naglihok gyapon sa imong kinabuhi. Ang Ginoo naghatag nimo kahigayunan nga makumit nimong kinabuhi diyan niya, ma-serve imong purpose, mo mature ka spiritually, makita nimong benefits sa usa ka lig-on nga Kristohanon, sa mga spiritual nga blessing nga gihatag sa imong kinabuhi. Ug mo nang walay essence ang atong Thanksgiving, kung una sa tanan, wala nato nasabtan gyud ang Ginoo, ang Dios sa ato ang kinabuhi. Amen. Let's bow down our heads. Let us pray. Lord, thank you sa imong kaayo Ginoo sa among kinabuhi.
nga wala din ni Lord naka-base sa mga material things. Wala ni Lord naka-base sa amo ang mga butang nga na-acquire gikan sa kalibutan. Ang imong kaayo, Lord, na ani nakabasi Ginoo sa amo ang need, sa mga spiritual needs na mo, Lord. Tinguha nimo Ginoo nga bag-uhon di ay mi i-form mi Ginoo sa imo ang kahimayaan. Salamat, Lord, nga hangtod karon Ginoo wala ka pul-i sa paghatag namog second chance, third chances, daghang chances Ginoo sa among kinabuhi. Thank you, Lord, nga hangtod karon Ginoo wala nimo gi-give up ang paglaom nga imong gihatag namo. Thank you, Lord, nga wala nimo sirad-i ang grasya, ang imong kaluoy. Nga bisan unsa mi ka distansya nimo Ginoo, unsa mi ka layo, Lord, ug ka makasasala. Doon nami kasing-kasing anda mo hinulsul sa mga sala. Dali kay minimo, Lord, kabuton. Salamat, Lord, nini nga church sa tibok tuig Ginoo. Experience na mo Ginoo unsa ang mga nahitabo sa mong palibot. Unsa ka hadlok ang COVID-19. Unsa, Lord, unsa nga krisis ang nahitabo sa mong ekonomiya, sa mong nasod sa tibok kalibutan. Pero Ginoo, na witness na mo, Lord, nga wala nakadepende diha Ginoo imong pagpanalangin. Kita na mo, Lord, unsa gyapon ka nag-bless nini nga church. Nasayad mi Ginoo ang blessing dili ni sa mga butang nga nakita lang, mao ni ang mga butang nga na-experience gid namo, Lord. Thank you Ginoo nga nag-provide ka karong katawhan ni uyon o ni duyo Ginoo sa imong pagpasalamat usab. Salamat sa mensahe nimo karong mga orasa Ginoo nga nagpahinumdum ka namo nga daghang mga rason butang nga pasalamatan ka Ginoo. Dili sa mga butang nga mong nadawat nakita tungod kay usa ka Dios sa grasya ug usa ka Dios nga maluluy-on. I-bless ni Lord nga church, daghan pang katuigan Ginoo unta nga mahimo kang panalangin Ginoo sa imong buluhaton. I-bless ang tanang naa dinhi Ginoo, matag usa ka kasing-kasing tipigi og ampingi ug patubua ang mga binhi nga naplastar sa amo ang kasing-kasing. Itugot imong Holy Spirit, Lord, mahimo untang comforter, mahimo untang teacher sa imo atiman sa mong spiritual life dinhi sa kalibutan samtang naghulat mi sa iyong pagbalik. And one day, Lord, sa iyong pagbalik, unta madungog na mo ang maong tingog, muingon ka, well done, good and faithful servant. Pasaylo amis mga sala Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.